Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Mga kaigsuunan, malipayong Pasko sa pagkabanhaw kaninyong tanan. Gitigom kita dinhi sa Diyos, atong amahan karon sa iyong kabuntagon, aron pagtimbaya sa pagsimba sa atong nabanhaw nga Ginoo, o paglipay duyog sa atong inahan nga si Maria Santisima, uban sa tibuok simbahan ug sa atong katilingban sa parokya. Kay ang Diyos matinud-anon sa iyang saad sa pagpangluwas.